Oh, sige, sige, lakaw yun ron ha. Lakaw ron. Wala ka man dyan, me. Abi ko gasa kan kay naligo ka, mulakaw-lakaw na puday ka. Di na mo, silingan bro, magkakuan. Oh, Asa dito ma? dala-dalaon na pud mo ning sige, lakaw ron, lakaw ha. Ano di mo ka musugot mo na kami nga diya, me, magunsa rin mi diya. Grabe po rin kuanan ni mo, magunsa mi diri balik nga human naman ni trabaho tanan. Hindi ko ulit nimo mahubog na pug ka. Dala-dalaon na pud nimo nimong anak. Sa tayo makupo, kuya tanaw ko na mga uma na mo. Nako. Kada panang. Di ra magmi sa unahan pa oh. Diya rami sintro ba, nami paliton. Puyo dia, Chris. Di ra mi mao, nami paliton. Sila na ipaliton. Ba't kinanglan gilay duha mo? Kinanglan gilay. Huwag na lang may paliton diya sa kuan. Doon naman ka. Ganun ka po mang yung duha. Mas may man mo ba na ko siya, inya daghan ko pamaliton mga gulay. Daghang pamaliton. Ay, tarungan man ginani mo. Kay mo na po nang i-train na imong anak nang gainom-inom. Di ba nagingon ako nga, ay hambot na oy, Isa pa, masabay ko saya pa, balak ko pa. Sabay ko. mamalit ko gulay ron, mamalit ko gulad, mamalit pa ko. Nami kaon bukas dito ba? Bukas ka daghang bukas sa katarungan. Si Per na mo tarungan nag. Ikaw po nagtarungan po na nga, saan mong bitaw kay ka? Saan na? Imong Ano diyan sila Pantalon, mga nga diya, mata sintro. Ka dito ta sa kuan. Oh, tanawa ra na booking na. Ay ko ay kung kuan na. Ay, na. Booking na ka na booking na ka ha. Ay. Kasi Kung kuan na Wala Chris. ka sintro ba, mamalit Wala ang ni bugas, Dok. mamalit ang gulay, mamalit ang... Kabalo na yung bukid diri nga walay mga lamas diri, way patagtaw sa baboy. Nakay sa man, ano nagpray sa bitbit? Itong tikaro. matara na ba ba ma? Ikaw. Oh, kitsa na niya. Matara na sila kay nagay. Pagpuyo, sulod dito. Ikaw ha, ikaw, paminaw. Kung gusto kang mulakaw, ikaw lang ay damay-damayan na imong anak. Usa man ta? Usa na ko pagbitbiton niya daw. Nga dadon kay mga- dadon. Napay gulay, napay taob sa manok, napay taob sa... Sana man tawari. Hala ka mo kamutan ko duara. Hubog ka muli ba? Kada lakaw lang ni mo hubog ka muli niya. Ang nanginom na po na nimo ang anak. Muging ko na mahubog ni ingon dai ko nga mainom ko karon kabalong na ako. Tara na, Kay mama, gusto ma. ka yung banba. Okay, ubanan ako na para lili mag-inom si mama. Yuga yun na imong anak ron kay Ma, kuyo ko ma. Ay lingon na lang. Ay nakuyo Chris. Sunod ko na lang ba? kuyo. Sunod na lang lagi kay stricto kay mo Sige, pataw. ma. asa si kuan be, Jimmy. Pangkuanon ko man niya mga dadon Ma. ipaguyog ko ng mga dadon niya. Di ka mo sulod. Ma, mo kuyo ko ma ba? Ay sa lagi kuyo. Aw rin ang kuan nimo mura kag Tara lang ginagawa, gino. ma. Mura mo kag butang-butang nimo gangsta ka. Dansi, kung ina di pa. Di pa kana, buya si mo anak. Boys. Sige na ma ba. Tara naginani ra kay ta pangbalay sa pantalon-pantalon pod. Tanawan yung mga kuko. Ayun, kanina. Murag giibot nga luy agahapon karon pa nakita. Ala nang hurnal na migapon para nami pamalit ron. Lakaw na dito ay angin-anginan imong anak. Ma, Pagpuyo ba pagpuyo. kuyo ko pa ba? Tara lagi ka. Adoro na. Sulod. Sunod. Kuyo ko sunod ah. Kara na pangita Jimmy be. Pa? Pa? Ay. Ispilas ako pa. Ha? Ispilas ako, sulod ako. Sa naman niya akong anak. Ispilas ako ba? Usa dagan na ba nimo bag? Ay, natural. Wala tao guta. Di man nimo. Ay. Usa maning bag nga. Kabalo, kanay pa. Puro karayula ang sulutan ni pa. Karayula. Crayola din. Basta karayula katong pangkolor gani. Ay. Na kani siya katong lapis nga munggol 1, munggol 2. Kadakan ba? Ay, ug kaning bag pa. Sininag brief og mga short kay mga ligo mig sapa karon. Ay na nag-eskwela kung mga ligo mo sa pa. At least nga mo sulod og eskwelahan. Ay ma, Mama naman ka sa kuha. asa ni si kuan? Mama. Tuwa nila ka na po dito. Nakoy may tagaano ko nagbayin karon, Ay, magay na. first time ako sunod ron. Gipalis na tog tando ang mama nimo. Kabalo na ka na yung mama. Asa na pinasa sa tindahan? Basta di. Amo to lang. Pabilin ka na ko sa Grizzly. Okay, gaan ano nang ma-practice na po na. Nya sunod ako ito pa. Ay Sige, kuha na. nagdali ko ba kay. Piyansa Exam na mga mga sapa baha baya na. Ay problema na ba? Crayola nimo mga kuha na. Og lapis na ko munggol 1, munggol 2. Kanala ka na kay. Sa ko pa. Ito si mama. Sabot din niya ito nga mag-inom ni. Pakyas, Frida. Pag wak niya nang itatata ba? Pag nisibat, pag nilitso lagi. O, anong po ko yung siya nga sa outfit eh. Outfit, bayang tako, kaya nikuli naman manginom ni. Muyas na kay ko ka na ako. Nanginom ba dati? Siya nga, gila. Ang balos dito, sunod na ba? Hawak ka rin, nakaluto na nung kugulay nung dari na ako. Oh. Pangan eh. Kailan ko ba nakasyat ko pero gamay lang ko ito. Di man jud unta ko minom kay kasab-an na po ko sa kung kasab-an na po kong dudong ron. Nya saan man nato ni nga may barkada nag inom-inom. Nya kining
Maulam puta mo. Balibad ba pero gamay ra kay to. Pero pingis yung kaya. Lain kay mga pingis sa ginom mo. Ano, tingin ko maklaro nga nakainom ko ron kay gamay ra kayo. Ako sa nipan. Ito ding law. Kasi natos dudong kumbano. Tanduay ko eh. Di man kubo. Pero sinutan yung tanduay. Hinahinay lang ko baklay ron. Di ko may balikan niya nakainom ko. Sarang palit og pakaog baboy. Bug lang karon, bantay lang yung karon mo. Ops. Oh. Unsa man imong linakuan? Nari ka dia dong? Ay, kuan. Parag daw ko dong ay. Unsa ka? Magnaw kaayo. Ano ba ka matubang nako? Tugnaw kay ma. Nanimaho naman pug kang alcohol ha? Nag-inom na pug ka no? Tubag ako, ha? Wala oy. Di ba? Nayaban ko dito ganiya ba niya. Nag-inom na pug ka. Nasindulan ako pagpalit ako Asa niyo. naman tayo mag-ingon ngayon kung pabalik ko sa tindahan? Tao pra. Ako ra may isa mo bitbit magdadon ako tanan gani lang lawg sa baboy. Ay, sige. Wala lagi nayaban lagi ko ganiya pagpalit ako ba nasindulan nanaan ako tong tanduay o. Ano ka may abring tanduay dito? Asa tanduay? Wala ko nag-inom ba nayaban lagi. Ay, kung kuan-kuan na. Nanaan ba pagkuan ako Lalaki nanaan ko. nayabo. Kana imong style sa unar ko. Dali. Usa mo ganaw? Inom na pug kayo. Shout out kay Donami Paho, kay Borling Lawrence, shout out kay Bantero TV, kay Elayang Davao City, shout out Nistar Sardido, Rosel Torres, shout out. Og shout out sa tanan no nag-comment din ako ba isa-isa kay daghang kayo sa sunod na lang. So daghang kayong salamat dahil sa inyong suporta. Nakuha na lang mong silver play button. O sa sunod na lang ang shoutout sa uban. Comment lang mo sa latest video ko na maron makitaan. Ayaw dito sa mga daan kung gusto mo magpa-shoutout kaya di makitaan. So kana lang daghang kayong salamat.